Nangit-ngit pa ang kalibutan, happy kayo sila, kay sila pang kadagandagan. Salihang ang kahayag ni Dong sa kalibutan, werte sa kuan nila, no? Kay nakahibaw man sila, nga hapit na gyud ang ilang katapusan. Amen. So karon atong hibaw-an mas in detail nganong suko man kayo ang mga demonyo kung Pasko. Atong i-welcome ang atong CFD Diocesan President, ang atong ever supportive o makugihon nga presidente, Father Kaloy kuno. Brother Kaloy Amor, atong atagan sa masipang pangpang. So may gabi sa Father Darwin, atong spiritual director niya. Dako na kong pagtahod po ni Bad Lord, no? Nga mapari na gini. Amen. Nanguyab na kadaan, Bad Lord. Panguyab daan bro, kaya basi hindi ka pare ni mo ana nakamanguyab. So mga igsoon, ang akong pagpaambit diha mao ang kung ano na bagi kahadlok ang demonyo mahitungod sa Christmas. Una, kining incarnation, no? Isip katumanan sa plano sa Dios mahitungod sa kaluwasan. Nga sa man incarnation, nagpasabot nga ang anak sa Dios samtang nagupot sa iyang Dios nun, iyang pagka-Dios nun, no? Makabaton sa tawhanon na kinaiya nga may lawas o kalag. Sama ka nato. So, sa historical background, una mga igsoon, napukan ang una na itong mga ginikanan tungod sa pagkakasala. No? Nakasala sila sa balaod sa Diyos, gamay na kayong sala, gamay na kayong balaura, pero wa makatuman ang tao. Tungod diha na kita nakabaton ng kamatayon. No? Wanta sila yung kamatayon. Nga, pasalamat na nila kay kung wapod sila makasa, wapod ang maabot din niron. Pasalamatan po na itong demonyo. Ito kung ilang dali sa tao, mo na nikailap sa tibok kalibutan sama sa balas. No? Mo na nga ato na ibawaan diya sa Genesis 3:15, no? Ang paborito ra ba ni pahitungod sa Mariology, no? Nga ang bitin nakikaway nasa babae o kaliwat, mga binhi sa babae. Ano nakikaway na. Kunya, diha mga igsuon nga pero ang makapildi niini si Kristo. No? Mabita na sa exorcism, sa deliverance exorcism, nagyod ang in the name of Jesus. Diha ginatumakukan ang daotang espiritu. No? Maliberate ang usa ka nasudlan o nasaniban. So kini ng Christmas mga igsoon, aduna ni duha ka word, Christ and Mass. No, kini Mass mga igsoon, nagagikan ni siya sa pinulungan nga Anglo-Saxon. Nga kini mga tribo nga nagagikan sa Inglaterra, no? Old English. Nga karon mao ang Germany o ang Denmark. So ang Mass is sa Latin mo na gitawag siya dahil sa Old English o maesi. No? Kunya sa Latin nagpasabot og misa. Nya which means a form of a verb miteri. So, which means is to send. So, pagpadala. Muna nga, ang Christmas is to send Christ. O Christ sent. So, si Kristo, gipadala. Mabita na ningon diha sa Isaiah City 14 na sa hustong panahon ako ipadala. Na, propeta man to. No? Mamunti pananaw sa usa ka propeta. Manangingon diya sa Habakuk 3:2, moabot ang panahon na adunay mga panagna bisan tuod dugay ning moabot gyud. Manang kay sa Galacia kapitulo Habakuk diha.
So, klaro kayo diha sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4. Si Kristo gipadala sa hustong panahon. Gipadala sa Dios Amahan. Sa saktong panahon. Kaya naadi gili sakto nga panahon nga angay ipadala. Muna nga ang pulong na himong unod diha sa Juan 1, Kapitulo 14. Sa sinugdan ang pulong, ang pulong na himong tao. Sa Hebreo Kapitulo 2, versikulo 14, si Kristo na himong tao, aron bungkagon ang gahom sa kamatayon, na mao ang yawa. No? Hebreo 2:14. So, mga igsuon, nga ang yawa aduna jud kahadlok sa pagkatao ni Kristo. Mao nga ang timaw nga timailhan magsugod sa iyang kapildihan. Dili lang Dios nga layo, kundi Dios nga misulod sa kasaysayan sa tao. So, ano na yung mga church fathers nang ingon din yung mga igsuon, si Saint Irenaeus of Lyons nga giusab ni Kristo ang kasaysayan sa tao, gitangtang ang sayop nga gisulod ni Adan ang yawa na suko o nahadlok kay ang iyang pagdaog kang Adan gibawi pinaagi sa bagong Adan nga mao si Kristo. No? Mo nang ingon diya sa unang Korinto kapitulo 15 nga ang bag-o ding Adan mao si Kristo. Ug ang bag-ong iba mao si ang mahal na Birhen Maria. Ang pagdaog ni Kristo pinaagi sa pagpaubos, ang ingon ni Padre Darwin. Ang pagpaubos, humility. Muna ningon diya sa Filipos kapitulo 2, versikulo 6 ngadto 8. Nga si Kristo na tao sama sa kasagaran tao. Pareha na to ba nagpaubos ibig siya Dios, nagpakatao siya, nahimong tao. Nagantos, no? Tanawag ko sa iyang pagkatao diha res pasungan. Nga siya hari pasungan lagi gipakatao. Mo na nga diha gid ay mabultog nato sa pagpaubos. No? Mo bitaw na ningon sa Pablo, hinumdum sa Pablo ningon siya sa Roma 12:21 nga kung adunay tao nga nagbuhat nimo pagkadautan, ayaw siya bausis pagkadautan, kundi bausis siya pagkamayo. No? Ang kamaayo gid ay may angay na tong buhaton, dili bausa na to ang pagkadautan. So yun nahulog ang yawa tungkol sa garbo, no? Gusto man, gabi garbo ang yawa ay gusto mo siya mahimong Diyos. Pero si Kristo, agi o minaog dinhi, nagpaubos sa iyang kaugalingon. Muna'y atbang sa yawa o sa Diyos. No? Grabe garbo niya, humility. Si Saint Agustin, ningon, ang garbo mao ang gamot sa sala. Ang pagpaubos ni Kristo, mao ang tambal. Mori ko ang tambal. Ang yawa na hadlok kay ang iyang kaugalingon sala gigamit sa Dios aron siya mapildi. No? Ang pagdaog sa kamatayon o kasalanan. No? Ang pagdaog di kuno sa kamatayon o kasalanan mao ni mga igsoon sumalas Biblia. Sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 21 ngadto sa 22, pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon, pinaagi sa usa ka tawo ang pagkabanhaw. No? Ito nga akong giingon ganina. Kunya, ang Biblia niingon po sa San Pablo, sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kuliusas, kapitulo 2, versikulo 14 ngadto 15. Gitangtang ni Kristo ang mga gahom ug ang mga punuan. No? Gitangtang ni Kristo. Kaya nga no, mga igsuon, ang yawa adunay gahom tungod sa sala o kamatayon. Sa pagkatao ni Kristo, ang Diyos na himong mamatay alang sa tao ang yawa na hadlok kay ang iyang pinakadakong hinagiban mao man ang kamatayon. Mawagtang. No? Mawagtang. Mas Saint Anastasius, ningon siya on incarnation. Kinahanglan nga ang Dios mahimong tao
aron ang kamatayon mapildi gikan sa sulod, ang yawa mapildi diin pinaagi sa kusog, kundi pinaagi sa krus ug pagkabanhaw ni Kristo. Nya hinahinay naman ni kahadlok ang yawa karon. Samot tas mga tao nga ang tao adunay pagtuog is Ginoo. Daghang mga tao ron nga mingon nga kutob ra sunahuna ba. Pero wala sa buhat ang iyang pagtuo ba. No? Daghang karon gani nga wa siguro gani nato natangtang naman ang inyong habak diha. Ha? Ha? Sige na ito ba, may sikandari, himo na sikandari Kristo sa itong pagtuo. Ha? 650. No? Ang pagpahayag sa tinuod nga kahimtang sa yawa, mao ni. Mao ni, yes, Biblia. Sa Marcos 1:24, nasayod kita, o kami, o kitang tanan, kinsa ang balaan na Dios. Bisan ang yawa, nasayod po. Ha? Inumdumi nga, ang yawa na sayod pod nga kinsa ang balaan nga Dios. Sa Santiago 2:19 mga igsoon, ang yawa mituo, mutuo sa ng yawa. Nagkurok yun. Nga kita aduna tay pagtuo, pero padong dito sa deliverance and exorcism, mangurog po, kinahadlok, ay di lagi may anak brad. Ano man, hadlok. Dagang mga safety, hadlok ka man, brad. Di na lang yung reserve dito ba? Hadlok. Alam po, pumusyawa. Wala, kung ano na tayo Kristo sa itong kinabuhi, di tangay mahadlok. Ano man? Labi na hinimbahon ta? Uy, ang saad niya ni Kristo sa Juan 6:57. Ang mukhaon sa akong unod, ako mupuyo kaniya, ug siya mupuyo kanako. Kung siyip dita, niya watet, panagsara po mo simba, ana, daghan ra bang siyip diron nga murag napukan. No? Muna nga, kinahanglan pasudlo na sa Kristo sa atong kinabuhi. Dili kay kutob ratas baba, I love you Lord, hallelujah, praise the Lord, amen, ha? No? Pero layo ras kasing-kasing. Ang pagserbisyo dili tinudanay. No? Nayuban na nila. Kung nakadaghan, pero ang uban, Bible study ay pilar ka buok. Pero pagsod, nagkanagigaya, nakasabot na yun unsa ang katuyuan ni Kristo. No? Unsay katuyuan sa atong pagtuo. No? Unsay katuyuan sa atong sa atong kausa sa pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko. No, so God bless atong tapakpakan ng Dios. Yan. Nya ang yawa mas dali pa kay makaila. Mas dali pa siya makaila sa Dios ni Kristo kaysa nato. No? Mo dan kung ang yawa dali nakaila unsa nakahata. Labaw ta si yawa kay gano man dugay ta makaila. No? Ano bantayan na ito kagalingon ang yawa, dali makaila, nya kita, dugay. O, dugay ta makaila, kaya ano man, nagamot lagi ng mga patuo-tuo lagi. No? Wala, kung dili, mahadlok ang yawa na to, kinahanglan, wad ko na to ng patuo si Kristo yung tutuhuan. No? Ilabi na panahon sa atong inumduman na nga, si Kristo, batag adlaw sa itong kinabuhi, naasya na to, nagpakatao. Mga inumduman na to, nagpakatao, karong kita maluwas. Kaya tungod niya na ang kamatayon, mapildi na to ang yawa. Mga naningon si St. John Chrysostom, ang mga demonyong mahadlok sa presensya ni Kristo. Kaya ang ilang nailhan, ang iyang paghukom. Nailhan na diyan niya, mga nang hadlok ang yawa, tungod ni Kristo, kaya nakaila siya na sila hukman. No? Ang pagkatao ni Kristo nagpasabot nga ang paghukom haduol na. Lipay pa kayo sila. No? Pero pag abot ni Kristo, diha na sila nahibalo nga ang paghukom naa na, gapaduol na. Nga kita, tungod kay mabutan na ningon si St. Paul,
Huna-huna ang butang langit noon, huna-huna, ayaw huna-huna ang butang ni tanan. Kaya nga no, ang paghukom, hadool na. Kung sige lang kabalaka ni kalibutan na, ang atong huna-huna, naatas huna-huna sa yawa. Naatas huna sa demonyo. Wata magunahuna unsa ang mga langit ng mga butang. No? Muna sa incarnation mga igsuon, isip pagsugod sa katapusang kapilihan sa yawa, mingon ang Biblia sa unang Juan Kapitulo 3:8, ang anak sa Dios mitungha aron bungkagon ang mga buhat sa yawa. So, ang mga buhat sa yawa, naa nato gitanom. No? Ang 7 capital sin, mga na gitawag na itong enticement, kanang sala nga nakatapot sa kalag sa tao. Nga mo ilisod ang tangon kung di kita mo surrender sa Ginoo. No? Ito kasa garbo, kalagot, kapungot, na social media ron, nanagi. Grabe na kaulag sa social media ron eh. No? TikTok, hubag kayo. Mga pagkakita po sa mga laki, siga pumataan, bupahay, bagay. No? Gigamit, bisan ang mga teknology na to karon gigamit po di siya wa. Mo nang kinahanglan ato po ni gamiton para sa kaayuhan sa isig katao. No? Evangelization, Father Darwin, evangelization yung paggamit. So daghang mga Katoliko ron nga naligos pagduo. Ganina galay ganina, salamat Padre sa imong pagpasabot. Nga December 25, Katoliko may nagmugna di ani. No? Nindot kay mga comments, gabasa ko ganina. So sa Lucas 10:18 magigsuon, si Satanas nakita ko si Satanas nga nahulog sama sa kilat. Nya, ngano mahulog man? Kay ngano atong buntugon siya sa iya mga buhat. No? Kita mismo sa atong kaugalingon, kung nagtuota ni Kristo, kita mismo may mubungkag sa buhat sa yawa. Kay kita may gitake ani, murag natas tunga ba? No? Nadi ni Kristo, nadi ni ang yawa. Sigig birang yawa, bira po si Kristo dire, samot ang mga anghel, kay ngano man. Naman dito ang binhi sa babae. Kita ba ng binhi sa babae niya? Binhi po sa mga sa daotang espiritu mo nag-ingon diya sa pinadiyag 12. Kita ti Maria ta ano na po itim dragon. Mo kita may gibirani. No? Mo ang kadaugan di ay o kapilihan ana-ana to pinaagi sa atong pagtuo pagbuhat subay sa atong gina Santiago nga kung ang imong pagtuo ni Kristo ubanan nimong buhat dako kay kapuslanan na pero ang imong pagtuo way buhat awa kapilihan. No? Sige lang kang ingon nga tuo ko ni Kristo, tuo pero binuhatan layo ra kayo. Ba? Dagan mga igsuon na to nga mga dili Katoliko, perting tuhoa, simba-simba pero makita na to nga itukmon man niya ang atong pagkadautan. Mga wa na gani ni argumento, di na kalusot ang argumento. Ato na dagan sa bisyo. Mao na mga ilang tinuan. Basta dili na makadipinsa, ato na nas bisyo paingon. Dili bisyo ato na nas larawan manilain. Ang usang ibis ba? No? Bisyo na po niya, mga sugaro, na po ba? No? So mo na nga, kinahanglan buntugo na to sa Satanas, pinaagi, diri ka na to, nakita ni tuo kang Kristo. Nakita giluwas, pinaagi ni Kristo sa iyang paghangin ng kalibutan. Nga siya na tao ni kalibutan, alang ka na to. No? Mo na si Saint Gregorio, naisa, niyon siya. Ang pagkatao ni Kristo sama sa bitik nga makadani sa yawa apan siya mismo nadakpan nga ang yawa nagunahuna nga mudaog siya, no? Apan nadaog pinaagi sa krus ni Kristo. Bitik na itong krus ni Kristo. Kaya kita mga Katoliko na pa'y manguros, uwaw po. No? Klaro ito pang panguros. Ang ila po. No? Mo diha di ay kapilihan sa yawa
diha sa kamatayon ni Kristo sa krus. No? Mo na mga igsuon nga kini di ang gingon diha sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 3 natus 4 nga tungod sa kamatayon ni Kristo sa krus, no? Kaya ang pagpanguros di ay nga kining gikwintas nato si Kristo atong gisulob. Kung musulob di ta, sulobo nato ang krus, no? Aron malipay kadato ang Dios ug ang tao. Kisa di malipay ang Dios ug ang tao, mao si Kristo. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, diha nato mapildi ang demonyo nga mao ang yawa, nga mao katong bitin nga siging hunghong natos wala ang anghel pos Ginoo sige pug hunghos tuo, no? Kabantay mo na may hunghungan mo wala buhatan na hanapin mo hunghong ni mo hoy dautan diyan na sige lagi lami ra man lami mo na ningon si Brad Brindle tanang lami sala, no? Hinihinay na bitaw ko lami may pagkaon eh. At tubod yan dito sa kuhan di ay, no? Gluttony. Lamia iinom eh. Mo din pagpugong dis ko galingon. Dili lang ang gluttony, dili lang naskaon, kundi kini mga adik, kini mga syabo, gluttony sada. Ngano man, basta mo sobra gluttony. Ang pag-inom palahubog, basta sobra kay nahubog gluttony na. No? Mo na mga igsoon. Mo na nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo, mo na kinahanglan nga sa iyang pag-ani ni kalibutan na diha nagkurog na ang yawa. Kay kini mao na gyud ang akong kapilihan. Kay naa na ang ilang manluluwas. No? Mo na nga di nato kalimtan mga igsoon. So ang conclusion, ang yawa nahadlok sa mga tao sa pagkatao ni Kristo tungod kay nagsugod na ang iyang kapilihan. Ang sala o ang kamatayon mapildi. Kanang kamatayon naghulagway na sa impierno o Sheol, no? So mo nang klaro kayo nga kung kita mituo ta kanang gingon des Mateo 16:18 nga ang pagtukod sa simbahan, no, gitukod ang simbahan ngadto kang Pedro, umingon gani si Kristo bisan gani ang kamatayon. Kaya kamatayon impierno dili makabuntog niini. Mo na kitang mga Katoliko gisaaran ta ni Kristo nga di ta mabuntog niini kung musandig ta sa sakramento nga gitukod ni Kristo diha sa simbahan. Ang pagpahiuli, ang pagpahumpisal ba? Mo na diha ang pito ka sakramento gitukod ni Kristo aron kita mabalik ngadto kaniya, no? Mao na nga ang sala mapildi nya ang garbo mabukan tungod sa pagpaubos. Ang Dios misulod sa kinabuhi sa tao tungod sa iyang pag-ani ning kalibutan. Diha na ta nakailang Kristo. Mao na nisud si Kristo sa atong kinabuhi. Ilabi na sa santos nga Eucharistia. Nya sa katapusan ang yawa nahadlok tungod kay aduol na ang iyang paghukom. So, God bless and Merry Christmas. Daghang salamat, Brother Galoy. Atong Presidente, atong atagan si Brad Galoy sa masipang pagpak. Ayan, dinay man. Masipang pagpak. Salamat po sa imuhang pagpaambit. Nakakataon ba mo? Doon na ba tayo nakatunan doon? Naghano? Nganong hadlok sila Pasko? Kaya nagsugod na yun ang ilahang kapilihan. Amen? Okay.